Dala ko sa family house, sa uli na ko. Nasiliksi mo niya ang i-assign din kuan, pabutang sa mga basura. Ha? Kanina sa Abduni sa si Arnie. Butang dali gid mga pakpak sa shampoo, sabon, ani isod. Yan ako minaw. Ani butang ang mga sagbot ha. Kaya kamura pa gad, gusto mga sagbot ipang tanang sud ras kuan buho. Kung pag-plastic kasi sa buho dak punta. Dakan nga sa nagpulis kusina. Ang sanay. Dakan ni aron ni sala. Ang mga bata lagi. Ang mga basura nila ipang luk-luk rarang kuan. Buho. Hindi ako nga nang magbara ng CR. Yan na. Anig basura ibutang ha. Hindi ka ba sa gasa? Siya na nakapasa ng bildo. Sila nakapasa ng bildo. Muna yun yung baso. Tagaan mo baso nga plastic. Muna. Plastic ni? Dini sa yung plastic nga. Ang nipisa guys. Kanang may baga po siya. Namay na yun nga. Kanin ko nga kasi makakanser. Di man siguro po ni balik daw ka may makakanser pa. Muna na yun yung baso ha. Kuha naman mo. Himasaon. Di na mo maggamit ang baso nga bildo. Kuha na itag 33 ang buo. Mahal para niya ganang na kananas iro. Malaka mo kuma. Gusto na mo iniguli nga agpikas kwarto. Wala ko yung makitaan nga mga kalat ha. Kaya muli labas ni Muil. Dito ba na kalat-kalat? Di aran ko ang liksi. Grado. Sa grabe ni bata araman ng kabarayat si ay. With honor si Lexi. Tay, no tay? Si Lexi, imo din ihawag manok. Kay, dagko grado. Agidan kinamove nga grado, 86. Dagidan kinatasan, 93. Hala, ang bright naman na ni movie. Kaning imong grado nga 86, kaning mathematics, imo ning paning kamutan nga sunod mahimo na pud si 90. Ang liwat ang leksyon na hoy. Kuno na eh. Mga bayat pag mga Bernades, Bogo oy. Bogo. Bogo lagi. Sino yung bright ka? Ang mga bright to may bright. isa pa imong gibati ay. Ara grabe yung kuha ni ka to. Kawag stress. Hala. Sunod yung talik si Ineg ka third grading, ko ni tamam. Maunor na ka. 19 na ni tamam. Sa grabe, congratulations kay dako grado, ag isang premyo karon bag-ong baso. Pagkat ko magdaw mo nga ni isang grado. Basta nga ng mga ultimate bright. Ha? Basta mga ultimate bright. Sa kay kapon. So, Illegitimate pa ka. bright na mo kay kada subject na ko, matag 75. Ugma bantag sa Zoom, ato na po ko sila porome kay Tatiri. si porome way kauban kay mag-guide mas undoy. Luoy si porome ug kanang si Zar sa magbantay ni Dalton. Ara namang luwaga. Ni ko haning abayran ako ray mong ipo. Nga pa isa uy. Ipa. Pwede dyan mo kaon. Ano sa makaon? Allergic is kapayas. Hindi magkulso ko kaon eh. Police. Dakpon ko rin mo? Ni. Dakpo Sabi mong dakpon. Tergirin. Kinsang day mo ha? Pantatiri. Doktor, nurse, Ako ko hanang si doktor, ako pa eskwela. kay doktoris, tumbawit, mamitiri. Untuk tunday ko. Ikaw mo tambo sa mo kasing-kasing nagsigwaos. Bawit matang tatay, ang makita kang tatay. Bakit tas tatay na? Ag siliksi ko aning tatay sungay. Kaano hindi kakita ang tatay? Taka mo ka? Tay! Sa English Lexig, makakita ka. Ano kita? Di ba karoon si Lexig, ka-English Lexig makakita si tatay. Kukita ni mo, kasi. Katong gibenya ang kapatas na atong ilumbay sa kilid nay. Tuwa na lumbay. Nilalim isa mo ko to. Magtanam ko kapatas daghan. Nagpatabang ko nanay.
Kaya nagamot, mahal po basaman. Na. Dito na. Anak ka mong kado. Aga pa, tas lami o gingani kanon. Nailuis po rin na eh. Di sa kapahuay. O si Zara. Maribubanan. Kaya sila tularan na luwaga. Ito ka magtabang-tabang mo na ito. Sa kaya mata mo kagbalin siya. Ini ka 20. Ay, sinubi ka ihatod tong kwarta nga hinabang para ni Charlie. Muli na po ko. Na may mga nanghatag nga solid supporter sa YouTube ug sa Facebook. Salamat ka din nito guys. Di lang mo kumention na kinsa mo kay. Nga naman sila nga di lang ang kumention. Nay, tilaw ka rin kapatas nga rin tamis ni. Ewan ko ni dang ahong bayran. Halas listir. Na may gikauban-ubang baji. Saglam na liksi. Basta ang ingan mo paning kamo to eskwela para makaman ka. Di ka magbinugay ha. Sagdila mag-iong papaugna na si Jaylaing baji. Basta ikaw maning kamo to eskwela. Ha? Bahala na sila naglabing-labing nga sila diha. Kaya magmahira na siya karuga dyan. Maunang wala siya magsuporta ni mo kay ito anas lain. Sag nila mag-imong papaong na lain, B. Nga naman siya kinabuhi. Maragari kag lain yung papa. Ha? Ano mag-uumag ka? Ika mag-uumag na lain yung papa. Kaya nga naman. Daghan may nagmahali mo na yung Mami Terry, Mami Purami, Mama Ali, Mama Julie, Nanay Lita, Tatay Ariston, Uncle Roy, Papa Ajoy. Grabe nagharang nagmahali mo. Nanda, mag-uo ka, nga sarama ha. Kaya bawa nang pagka yung mga amahan si Lister. Kailan naman kanidya? Sagdin naman si Zaog na si Zayla yung baji. Ipakita ang mga liksi ag baji ni Lister nga naglaming-labing sila. Adyo lang makasakit. Kay nga naman did na. Nga naman did ang kinabuhi nga na adyo ba nag-asawa nga. Di na magkasinabot. Magbuwag dud. O diba, nauyab na itong Aisa pa, ka sila kasal. Ikaw lagi Aisa, pwede ba ka mangitag apam ay? Ato kas apam kay madakas Amerika. Sus, siliksipod, madahanid to. Sino? Musugot ba ka o mauyab sa imong mama Amerikano? Ha? Man di man? Kinsa naman na imong gusto nga mauyab ni dyan? Kinsa naman imong gusto nga mauyab sa imong mama? Si Romeo? Romeo? Sige, nagpagadugluto? Kana, kaya di ta mabuntas. Romeo be? Si Romeo? Jumel? Kisa man dahil? Kisa ba rin isang laing manliligaw? Juba? Ha? Si Put dali kunot. Mimong? Si Amang? Bahukin siya. Si Mariano? Si Mariana po? Di naman pwede og ibalik ang ilang kaghapon. Sa jud ninindong duang Mariano. Kasabot ka kaliksipon. Alam mo lagi ni katagpud lagi ni. Muli ra pa ko dyan ay. Sunod si Mana. Namigasa. Ako sa lubong. He chat me. Say pasalubong. Tumblr. Tumblr nga. Nga kanang aqua flash. Ha? Katatay kay kuan. Radio with USB. Aga wa. Moro majagingan kananay kay Tirno kaya kunong maglulagubo sila sa nanay katay. Aga ko tugay ko sa lubong nga aham sila Dato kana. na ka, kurtaan na ka. Ko tama rin kung mo man. Kananay jud kay Trilling kay Tirno kuno nga pangtug. Sana all. Bawal ko dyslexic sa liana di ay ug ang England tinakalimot to. Hala na niya kapadas uy. Ito ay. Basta mautulig siya. Di ka mag-uog, agawang papananay gi. Kaban-kaban nga baji ha. Namay na nga namahali mo, magkapasag din. Nangaw talaga katuna ajo ay halad tini. Katuna gini ka ajo. Naas tatay Ariston. Napas tatay Paul. So, grabe, napas Lulumimong. Napas Janet. Napas Limuel, sus, grabe na nagmahal dyan, titibo kalibutan, napay mga pan, sus, grabe dyan, nagmahal ka dyan.
O anong di ka mag-uog na nagihigog mga ina. Kung na nagihigog mga lain, naging papadigad ka mag-uog. Ako gali og na po higog mo ang siling mo lain. Ana magluog bisi sa naho. Ukal gali po naho. Ay nga naman siya kinabuhi. Wala, maka mo na nagpadasa di ay, apong kipasurbi agabri. Diyan nagamang kapadas. Nami ka lagi din ay. Yes. Abi? Nagkabasay. Gapak. Tamis. Satay. Kung kaduli dito, baka makalimutan. Jole? Huwag ka naman. Agang silingan luoy. Ato bang yung silingan nga Jima? Kisang bana namatay das kuan. January 15. Yeah. Jadi sa pang apo namatay pagka February 15. Isang adlaw. Ano ha? Ha? Ano din? Hay nanguha. Ano din yan? Nanguha din ang ingana. Tio. Patay na mag-isang lulog. Ikuha din ang isang apo. Di uy. Tio dyan nanguha. Mutura ka nga natay. Sila ba? Lain sila kay. Kasi nakalisod na di mo doon sa silingan. Di mo sampit. Katong panahon na kailabog diha mi. Nisangpit pa doon ni doon sila Ate Julie. Basig amang matabangan ni Purami. Ha, di mo ribok. Alam sila kay bata na eh. I love you. O kato sila, nagdeo pa sila Ate Julie, nangadugtabang pagkagabi nga na kay agi na ko ng problema, kwarta mong di sila muda hospital. Nisa, kung nagdeo pa sila Ate Julie, dati pagkagabi, ban ngayon kay di raman, makahibaw, may basig among matagaang hinabang. Kaya ginabang ka kami po namin. Ha? Ginabang po namin tabang kami na tayo. Nihatag duming pura hinabang. Nagmahay, lagi ko kay agtabang hino na uwahi. Patay na. Ano sa kay Bao? Ha? Ano sa kay Bao? Dapat ang dato, karang nay, pagkagabi pa, ning ingon na sila kay arong agkwarta nga 2,000, kay go na to idag hospital. Kay inig, ma-admit nga na. Pwede man idalas malasakit o karang nay pili magasto. Lahi man sila tayo kay di man mo doon sa silingan, di man para sa itong silingan dani nga, kung nga na emergency nga na, mukha rin mas bay, mga tug tabang, mamayloy nga na, pero sila di. Kasi ito mo, rin ka na Wala gini kahibaw. Kaya sila di sila magpahibaw. Nga dahil lang kahimtang. Square Eric niya, basta Square Eric nga no pahibaw pa sila. Basig madat, ospital yun ta. So ano tayo, agi mong anak naghamadzad, 15 ka buok. Nza, kung na masakit nga na, Doktor, oy. di ka mo atog manghihilot. Wato. Ha? Di ko mo ito mga adungan yun. So na? Yoy. Masa mo nita. Karon? Ay, gapon. Doktor, dyan ka nag-eskwela ko na. Ako, ang kamo gagmay mo. Tarap, sino ba? Hinarap gani nga, dua ka, buhay wasuwa, dua ka daw din, atong doktor na gidin na, ikso. Sa kadlaw, nakaw ba, doktor na, Pero naaman po kay anak nga nagrabi sa ospital tay. isa man. Si Gabriel. Oo, Lina. Si Gabriel ka napasag na siguro to Renzo. Uy, Hoy, hagna mo daw na dito. binantang ito primero. To, kadlaw hinarap na to. Ano ba yun? Kadua, katulong, kita na gabi na ko. Ito yun. Nga nung sakit ko nung Gabriel sa ulo nga. Mura masisag na dagat agasang utok. Ano Ano naman sa to? itis to, gagaw ko, kagaw mo. Ano tay? Ano sa itis, kagaw mo kasi kagaw. Oo, wala na ito yung suwas. Sa karon na hinuhon, rako na masakit yun.